Sulod sa miaging napulo ug 8 ka buwan, kapatan og siyam na ka mga banay ang natunulan sa kapulisan sa yawi sa ilang permanente ug disente nga Pinoy-anan. Ang mga bag-ong gitukod nga mga balay alang sa mga bulanon nga mahadlokon sa balaod, dapig sa kalinaw ug kahapsay ug nangandoy nga makapahuway matagabi nga hamugaway. Mga balay nga hatag sa programa nga libreng alagad og balay, ang kapulisan matagbuan magpakalta sa ilang sweldo aron ikapundo sa halangdon nga tuyo. Apan sa ilang pundo nga jutay, pipila lang kabuan nilang tinagumay aron may mahimo sila nga mga balay. Sa ilang pagpangita o katambayayong sa proyekto, nakitaan sila sa banay ni Gobernador Enrico Aristotol Aumentado. Ang banay di ay may laraw nga manghatag og balay sa paglaom maalang sa mga kabos. Apan nagpanuko sila sa proyekto kay basig ipasangil nga namulitiko. Sa partnership sa kapulisan, ang pamulitiko nga pasangil wala na'y kapasikaran. Matod ni Lieutenant Colonel Norman Nuis sa Campo Dagohoy, ang mga kapulisan sa kalungsuran mao na'y magpili sa mga mahatagan. Kadtong manggitinabangon sa kapulisan sa pagpatunhay sa kahapsay ug kalinaw, mga kabus nga nagpuyo sa barong-barong, mapunduhan sila sa balay diin sila mupasilong. Base sa iyang kapasidad sa panginabuhi. So, katuning mga tao nga ubos sa kung ikatandi ato sa uban, ubos ang ilang panginabuhi sa ikatandi ato sa uban. Pero katong mga tao nga masundanon sa balaod. Sa 2024 lamang, sa mga napulo ka balay nga mga sa kapulisan na punduhag na pabarog, adunay 135 nga sa personal nga pundo sa mga aumentado gipatukod. Dinhi sa Bohol, sa pagpakigtambayayong sa kapulisan sa mga may maayo o kabubuton, mas maaghat na kadtong mga tarong nga magpabiling buutan kaysa pagkatinuod sila mahimong magantihan. Gikan diri sa Bohol alang sa Mayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.